Maningabuhi na puta mga kaidol. Atong hingluan. Ani gining maningabuhi. Sa pagkakaron, wala pa ka nakakaon ani. Kay 3 months maguni siya bago ka makakaon ani. Gulay ni siya mga kaidol. Karon kining gulaya 3 months bago siya mamunga, bago po ka magkagulay. Kay di man parehas gud sa kanang uban nga paningabuhi ba nga isa ka adlaw ra. Example, manglibor ka, isa ka adlaw ra kwarta na. Kining gulay 3 months bago ka makakaon. Mauna nga kung farmers ka dili gyud basta-basta. Kailangan gyud nga tuluan gyud nimo maayo og singot bago ka makakaon. Lisod ang farmers 3 months or 1 year kung saging, example saging ang imong product, isa ka tuig bago ka makakaon, bago ka makataga, bago ka makabaligya. Ang gulay 3 months ra ni og kining mais. 3 months ra. O mao ni kung mais diri oh. Pakita na ko sa inyo ha mga kadol. Rao. Oh. Na maisa na diha. Oh. Nindot ni mong palibot diri oh. Oh, mo ni mong palibot diri mga kadol. Na maisan. Oh. Oh, ana ra. Kay kining mangumamang gud ta. Ang atoa lang gyud. Maningkamot lang kita. Dili ta magunahuna nga karon makakwarta ta. Ang atong hunahunaon nga tagaan og grasya sa Ginoo ang ato ang pananom. Tagaan og bunga ba? Amo na nga ampo gyud. Ampo lang ta sa Ginoo nga ang atong mga pananom tagaan siya og daghang bunga. Tagaan ta og daghang grasya. Nga kay kung dili man pagbuot sa Ginoo go dili man gyud ni siya mamunga. Kung pagbuot sa Ginoo nga tagaan tag bunga ani makakaon gyud ta. Mo nang isalig na to sa Ginoo ang tanan. Kailangan manggod mga kaidol sa pagpapaningabuhi manggod kailangan iuban gyud nimo kanunay ang Ginoo para tagaan ta og daghang grasya niya. Kay kung maningabuhi ka kung walay Ginoo sa imong kinabuhi, walay grasya nga maabot sa imuha mga kaidol. Mo na nga kamo diha kung farmers mo sabayin niyo pagampo nindot ang dagan sa inyong kinabuhi. Ug daghan salamat. God bless. Bye-bye.